Shout out guys. Sa tatong kuan ha. 21:46 Muna atong press welder guys. Muna yung bago karon sa plaza guys. Tara. Kami na lagi ko lang ka. Ayan black. Dito yung mga daduan sa mga bata. Ini. 23, 21, 46, 14 ka. Asan ka? Shout out ko sa mga followers ha. Suro Meri na guys. Ay lang press welder ha. Dako na kay lugar ilang kuan guys oh. Ilang plaza sa kuan. Merida. Sa una guys kini dinhi tubig di siya. Dagat. King. Shout out ya. Pila ka masahe? 50? Pila ka oras? Ha? 5 minutes? 50 ang bayad sa ila kuan guys. 5 minutes daw. Oh, thank you so much guys. So may makikita dia. Ilan sa ganina? Building manok jere. Ay katong namong gipadaan atong usa. Puwa nga manok tikoy ba? Wala ko bantay. Wala ka bantay? Atay. May muro ko ko. Pasaga ko ha, ako lay kuan. Kasi tawagan din ni. Sakay sa dito. Ayaw, okay ra. Ayaw, dito ta na. Okay ra. Pwede mo sorry dere guys ha, na atong muna atong lingaw-lingaw dere guys. Kasi tawagan ni na yung mga gulong-gulong sa ila mo. Thank you sa atong nag-iya. Thank you so much. Ato mga perihan guys, sila mga bingo-bingo. Tapos mga bata nila. Shout out sa akong asawa. Sige. Thank you so much guys. Salamat sa paglantaw. God bless you all. Happy Sunday.